Sige na. Picture ko. Suma na. Nagkurog na si Joben? Pag mo pagani. Siya nila ko. Kali ya, kita upat na. Mana? Mana? Doon na kayo may makanan na view. Uy, so good nga view. Cute kay Magdaman. Kanay sa ko, geng. Ay, si ate okay kabalo. Picture, kuan raman. Ako kami na be. Ay, naku na lang ibutang, oy. Kana man dapat ulitanan. Dito pa dai sa danan. Podriya. Hoy, 6 dra ko lang. 6 dra lang. Mabor ra. Apa si Jem dito sa taas? Dire na alam ha. Lakaw na. Mata mga ka dito sa kuan. Bantay. Sus. Ay. Ayaw lukso ha. Survival mo. Palitaw na. Ano naman po palutaw? Dito. Ra. Ayaw ka nang panaka. Oh, no, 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 no. Oh. Oh, bala ko no. Dire, palitaw to nga. A picture? Review. Picturean? Pop. Ay, dali. Mana? Diyan na yan. Diyan naman. Video naman to. Picturean ako sa kilid. Anak daw. Mao to nga picture. Maot dahil basta dahil sabi. Adi mo tayo mo. Jesus ka. Mawo ramanggon. Tura ka. Binyong din today. Lingaw di ay? Wala yung tugan no. Ay, dagana. Dapat sumaga ka matutugan mo ka. Dito din lagi balik. Pa.
Lo, ikiya kayo eh. Kinsa to? Pugay? Sige.